ang lisod kayong ayohon nga sakit sa unang panahon kanigyong leprosy. Gamay pa gani kong bata, hadlokon ming mama kay mga ligo mamigsapa, ingos mama kadto ra bang sanlahon nga among igagaw sa una, diha gyud to namatay anang sapaa. Hala, mataptan gimugsan lang. Hadlok na dinong kay ming maligo dito sa linaw. Kay ingnon man nga diha kuno to namatay, nya naa pa kuno tong kagaw, nya mangatol kay namong lawas ighuman na mo kaligo. Hala, sanla na ni ron. Ana. Pero karon dili naman na siya problema ang leprosy na may tambal. Sa una sad mga late 1920s tinga mga 1800s lisod sa kay na ayohon ang kanang tuberculosis. Mao to si Saint Therese of the Child Jesus, namatay gito tungod sa TB. Pero karon ana naman ay tambal. Unsa may lisod-lisod ayohon ron nga sakit? AIDS. Murag na naman say tambal tingaling AIDS, no? Di pa lang kayo kompleto. Ang ato sang COVID-19, ana naman say tambal, ana, no? So ang kining mga sakit sa atong lawas dali ra gyud kaing ayohon. Ang lisod ayohon kanig yung sakit sa kalag. Lingi ay mong tupad. Ing naunsa roy sakit nimo, lawas o kalag? Klaro kayo. Kanang wa mulingi mga masakito nagkalag. Bitaw, daghan man kayong wa mulingi. Unsa man ang sakita? Sala. Nya unsa mang salaa? 7 man na ka capital sins. Pride, kanang nag-una. Unsa man ang pride? Kana bang di ta motuo og sugoon og pari or sa atong superior or sa atong isig katawo. Kana bang mo insist kas imong gusto, ingnon kas asirit diri lingkod, ngita gyud kag imong lingkuranan. Ana ba? Sulingahan pa nimo, pakapinan pa nimo sulingas imong mata ang asirit or ang asir nimo buot na asam lingkod mo te buot ri. Minsa mo ra ba nay pagbuot ti pader, utro sa naparian na. Mura tag batang way buot diri. Ana. Mao na sila gitawag og pride. Ang Ginoo sad sayon kay niya ayohon kanang sakit sa lawas, hikapon ra na niya, ayo dayon, isulti ra na niya, ayo dayon. Pero kanang sakit sa kalag, di makaayo ang Ginoo ana. Natagaan tala mog sample kanini ang ato ron dinhing masakiton nga sanlahon niya sa ebanghelyo. Pag ingon niya, kun buot ka Lord, makaayo ka nako. Iyong Ginoo, buot ko, maayo ka. Hikap ra niya, nya sulti. Ayo dayon. Pero pag ingon ni Hesus, ayaw yung panabi ha. Lakaw ngadtos pari. Nya sunda og unsay isultis pari. Kay matud pas unang pagbasa sa ilang kultura sa unas mga Hudiyo, ang pari powerful kayo. Mauray maka-declare kung limpyo ba ka o hugaw. Ang pari ra gyud. Si Kristo ni sunod sa dana, ingon siya, ayaw sag panabi, adto usas pari, nya sunda og unsay iyang ipabuhat aron mapamatud-an nga limpyo na ka. Unsa may gibuhat sa sanlahon? Oy, wa maminaw, parihas ninyo. Di maminaw. Ni dritso hinog panabi gyud maayo hangtod na hinuon si Hesus na apektuhan din a hinuon kapasaya-saya og sod sa lungsod. Kay naabay na naglagot niyang mga leaders diningon len nangayo na sad, hay man kay patyo na natong animal. Nagtago-tago na hinuon si Hesus dito. Ikaduhang lingi sa imong tupad. Ang di mo lingi sanlahon. Ingna siya, musunod juga nang giingong father nga mamalit ang slot. Ingna ka na. Lingi abay na musunod yung kaana nga ingnon tas pari nga mamalit og slot. Nadagan kayo wa mo lingi mga sanlahon. Sanlahon og kalag. Hasta sang pari, sanlahon og kalag. Hay may mas hugaw, sanlahon og kalag o sanlahon og lawas?
Ang kana ko nung sanlahon og lawas, matod pas unang pagbasa, magtabon ko na iyang buhok, iya idunghay, niya oman, tagas mo silang buhok sa una, babaeng laki, idunghay, itago sa naong, niya taptapan ng iyang naong, niya musinggit siya, hugaw ko, niya adto siya sa layo. Ngilo kayo, no? Mura kang ma-rejected, pero sa tinud-anay, mas hugaw pa ang sanlahon o kalag. Maigo ka ng 7 capital sins, bisag hain ana. Unsa man ang 7 capital sins? Di ba? Ang ako anang abbreviation, paligas. Kaya kanang sala man gud paligasan lang ta ana. Oh, pare, magrosaryo, agian og mubo kay short, nya puti kayo. Paligasan lang ba? Ang misa ko dire, niya na imuso diya magbiniskirt, niya na pagid lingkod anang kilid mo, tinambid pag yun. Ana din pa, paligasan lang pare. Amo na, paligas. Sabi niya paligas. Ang P, pride or garbo. Ang A, anger or kasuko. Niya ang L, lust or kaulag. Ang E, envy or kasina. Ang G, gluttony or pagpatuyang og kaon or inom. Niya ang A, avarice, ang kahakog, kada magsigpangangkon nga iya gyud. Niya ang S, sloth, ang pagkatapulan. Ug maigo ka ani, hugaw kay ka. Kanang tao nga maigo anang lust, kanang kaulag, bisag pari pa, hugaw na kaya na tanawon. Pananglitan ron ha, sample ning ako. Mahibaw mo nga naana di ay tulo ka buok diha sa atong asherits nga mga batanon kaayo nga akong gipabuntisan. Nya mo misa dayon ko dire. Unsay inyong isulti inig-sod ninyo? Hala, nasa ning paring animal. Nya ang imo pag yung pag-umangkon akong na gitirahan. Wa na intaw ni simba kay dako nag-egtiyan sige say inahan na amahan. Kada diyan nga sigig misa, sig baligyag slat. Luod na kay kugnaong para ninyo eh. Bisag unsaon pa nako diri pa pubutan-butan, sulob-sulob aning kuan. Luod na gyud kay gnaw. No? Para nang imong bana, himsog kayo, doktor pa gyud. Pero ang imong manghod nga naa nagserbisyos inyo, gibirahan sad, giinjeksyonan sad. Kung sa may imong bation sa imong bana, hugaw hugaw. Imong asawa magliktor pa dire nya nakigsuod sa daigli minister. Ang sama sa mo pay maghatod-hatod sa motor ngadto sa inyo, hatod kuha pa. Ang sama imong itan-aw na imong asawa nga brunda-brunda pa dire. Luod. Luod. Kaning sala mas hugaw pa ni sa sakit. Nya mas kuyaw pa gining sala kay moabot gini ngadto sa kalag ug mulbanlod sa kalag ngadto sa impierno. Kay bisan sa mata sa langit ang taong sad-an hugaw, dili madawat, kay ang langit is a very clean, pure place. Muna ang mahal nga Birhen sa Lourdes, practically ang mahal nga Birhen Maria naningkamot yun nga malimpyo ang atong mga sala, malimpyuhan tag sala. Nigiling niya imong tupad ing na manglimpyo na tas atong sala. Sige na. Panglimpyo na ba? Na kanang wa mulingi, di gitingali na manglimpyo. Panglimpyo, ayaw pagsigig panglimpyo na imong naong nga imong yung papution, basig ang imong kasing-kasing lagom kay istanan. Limpyuhin na, pangumpisal. Ikaw, puti kay kag dinhiani, puti kay kag legs, nindot pa kay ka mag-short-short, dagko pa kay ka dinhi kanal-kanal, puti kay istanan. Pero ang imo dayong kalag, naghangig-ud sa sala, kay nagpuyo-puyo ra mo, nagkabit-kabit mo, nagsige pa gyud mo tinukhangay, way kasal. Luod na kay katan-aon, nagulpot-ulpot ang mga ud sa kaulag, nga naas imong kalag.
Dato kay ka, nindot kay kag sakyanan, parking pa ka diya, big-abli pa nimo, siga pa ng matas, mga pimag na to diya, wala, dutas, kanal na. Pero ang imo din kasing-kasing kabus, kay hastas imong paghugs kolekta, gamay kay kag ihugs kolekta. Nya, di pa dyan ka mo palit og slot. Napurti mata nimong daghanag kwarta. Ana, ang imong kalag, murag paralyzed. Dili makatunol ang imong kamot ni kungkung ug maayo. Nya di gani ka kasulti nga father mo palit kog slot anang disap kanang kuan investment slot kay daghan man kog sobrang kwarta tag 500,000 raman kana ako nang mo invest kog mga 5 ka slots ana unta ba unsa man sa imong baba na paralyze naghiwi ug kalitok agas pa imong laway. Daghan sa mga asawa, mga naong, di na gani makapahiyom sa ilang bana. Unsa man ang salaa, pride, gakusmod lang naong, di na gani kaingon sa ilang bana nga, I love you very much. Di kinsa din mga asawa habi, nga dili paralyzed ang baba, kanang muingon Diyos bana kada buntag, I love you very much. Taas sa kamot. Ala no, naagi tulo ka mo. Ang nahibong pagtupad siya, yan na di ka. Congratulations. Basin ang mga bana, kinsa mga banaha din nga wa maparalyze ang inyong kalag, pinaagi sa inyong kanabang giluod na kay kasi imong asawa ba, kanabang bana nga di na gyud mo kiss sa iyang asawa. Ana, kinsa din banaha nga kada gyud adlaw ikakita nimo sa imong asawa, mo kiss dayon kaniya, dungan ang pag-ingon, I love you very much. Taas ang kamot. Ala no, naagi mga tuloros, duha ra sad kabuok, ikatulo ko. Sus na palang takoy asawa, anaon ginanako tingali Walang sad magpuyo diring Madrid to alas layo. Oy, nanga-paralyze na kagit gitugka nagsanla ang mga kalag sa bana o sa asawa gani magbuwag na sila. Daghan sa mga sanlahon nga mga anak nga di na gay mutagad sa ilang ginikanan, din agani mutabang naa na lang gasigig tan-aw anang naang cellphone. Unsa man ang salaa, sloth, katapulan. Nya purti ra bandagko ag kaon o gluttony na sad. Nya sige ra magtan-aw anang porn, lost na sad. O kinsa mga anaka dinhi nga kusog jud kay mutabang sa ilang ginikanan, di gyud magsigduwag cellphone ta sa kamot. Tulo ra sad kabuo. Paita niyo daghan day kay nato rong masakiton, so magampo ta sa Birhen sa Lourdes, tangtangon unta ning ato mga sakit, labi na gid ang sakit sa atong kalag. Unahon ninyo pagtangtang kanang inyong kadaw, kana bang avarice, pamalit mog slots. Bitaw karong adlaw ang atong SBF dag, ang atong halin 10,369 pa, naapay 49,631 ka slots nga available, tag 500 pesos per slot ni siya para nis paghuman sa atong kumbinto. So pamalit mo ani, nya pakpaka nato ang namalit na. Salamat kaayo. Atong suwayag tan-aw ang atong kumbinto og unsa nay kahimtang, gitarget ra ba ni nato nga Abril mahuman unta. Murag nanay kausaban ang iyang perspective. Wala pa kay na trabaho ang ground floor kay gauna ta dito sa roof deck. Padulhog.
na diha ang mga rooms, mga pari o sa mga guests. Third floor. So nagsugod na pag butang og tiles, human-human na sad ang primer sa mga pintal. Yang ceiling na human-human na sad taon tanan. Sa roof deck, nahuman na ng pintal o ang ceiling. Ang pag-tiles na. Human-human na tanan pintal dito. Nalay mga finishing touches. Muna na ang posibleng color sa atong kumbento. Outside. So, salamat kayo. Pinaspasay nagtrabaho, pasabot, pinaspasay sagbayad. Ang nausab ana kay kaning balay nila ni Cafe, ato manang i-demolish, nya na siya ay kuan makita nga elevator anang atong kumbento, ato lang niya atong i-post ang bagong perspective. Mausab siya jutay. Nya naasa na siya ay murag gamayng fasad sa atubangan aron mo angayan kay mahawa naman na dihang atubangan. Daghag bayranan, pero kung di lang kita magpadala sa sala nga kanang avarice o kanang pagka gluttony, kanabang kita ragi magtagbaw o manghatag lang kita, portig yung ninduta. Sa atong ikaduhang pagbasa, niingon si San Pablo, sa tanan natong buhaton, siguro agyod nga imo nang gihalad padong sa Ginoo, unya aron mahalad nimo padong sa Ginoo, siguro agyod nga ang imong isig katao mao'y imong lipayon, dili ang kaugalingon. Mao sa na kuno iyang gibuhat. Nagsunod siya ni Kristo nga ang gilipay ang iyang yung isig katao, dili ang iyang kaugalingon. Muna sa ato sang Santo Niño nga slat katong Healing Joy of Santo Niño, porting lipaya nato ato niya karon atong gipadayon pagbaligya kay wa man to mahurot og kahalin ang 25,000 ka slots. Karon ang atong halin niabot nag 25,693, ni sobra og 693. Salamat kaayo. Tag 100 pesos per slot ni siya. Nya napamantay wa makwenta kay holiday man ang Friday, so ipadayon tanig baligya hangtod karon nya ato ning i-final ang atong accounting sa expenses o sa income inig ka Wednesday karong umaabot, no? Nasa tay 50 slot challenge ani nga tag 5,000 pesos per slot, nakadawat po tag 206 ka 50 slot challenge nga tag 5,000 pesos per challenge. Ato sang pakpakan ang nagpa-challenge, no? Salamat. Ang atong DSAP katong investment slot ato maning gi-open pagbalik nya na atoy ni pledge ani atong pagka December o January nga ni pledge sila nga mohatag karong at most karong March. So atong hangyoon nga kung mahatag na ninyo ang inyong mga pledges nga investment, mas maayo. Nya gi-open na lang pod nato pagbalik ang investment hangtod mahuman o andam nato ang pagtukod sa atong kulumbari. Daghan pa kitag agian nga proseso unya mugasto gitag kwarta sa maong mga proseso. Mo nang invest mo, alam mo kabalaka kay total na amang kitay tukuron diha na naman ang yuta na acquired naman na nato, so ato ginang tukuran.
Salamat sad kayo. As of now, nanatay 161 ka mga investment slots nga disap. Atong pakpakan ang namalit ni ini. Ang kalipay sad sa mga tao nga atong paambitan, di gyud masukod. Muna karon ang ato sang sitiyo, katong inyong gipalit nga slot sa sitiyo, niabot na sad og 47 kabalay ang atong nahuman, napunan ang 40 kabalay og laing 7. So atong tan-awon ang laing 7 nga nahuman na sa atong mga panday. Mao na siya ang ika-41. Nya mao na iyang before, nya after, mao na iyang now. Uniform ra gina atong balay ang gipanghimo, ikumparar lang sa ilang unang gipuy-an. Ika-42 mao na una before, nya ang after, mao na siya. Usara na kabalay, ilen-lain lag angle. Ika-43 mao na siya ang before, niya ang after, mao na sad siya. Ika-44 nga balay, mao na siya ang before, duol-duol ra mas tangkal sa manok, no? Niya ang after, mao na siya. Niya ang ika-45, aka na, murag din agi na makaya. O niya ang after, mao na siya. Ika-46, mao na siya ang before, takilid in town. Niya ang after, mao na siya. Ika-47, takilid gihapon. Niya pagkahuman, mao na ilang balay. Takilid lang gihapon, awade, tarong-tarong na. So, atong pakpakan ang atong mga panday. Salamat kayo. Kasagaran anang atong gipanghimuag balay, maghilak-hilak yun in towns kalipay. Nya nasay uban mo reklamo pero di no kay daghan nga duha ka buok, tulo ba to? Usa ba to? So salamat kay ninyong tanan. Mao ni siya ang resulta kung ang atong leprosy, ang atong sakit sa kalag mahanaw. Mahimo natang generous, mahimo natang maluluyon, mapasayloon, og limpyo ang atong kinabuhi. Naot unta, pinaagi sa mahal nga Birhen sa Lourdes, padayonon ang pag-alim sa atong mga sakit, lawas og kalag.